kasulatan nagaingon, dili lang sa pagkaon mabuhi ang tao, kundili sa matag pulong sab sa Dios. Mateo, Kapitulo 4, Versikulo 4. Sa atong pagkinabuhi ni ining kinabuhia, nagkinhanglan kita og giya. Giya nga makatabang ka nato sa inadlaw adlaw natong gibuhaton. Giya nga mutultol ka nato sa tukma nga padulngan. Apan, kadaghanan ka nato na kinabuhi pinasikad sa sayop nga kasayuran, sayop nga tinubdan sa kahibalo. Mao nga ani akining tulumanungon. Sula Scriptura. Pinaagi sa kasulatan lamang. Aron makabaton kita o kahibalo, kung unsa gayud ang tumong ni ining kinabuhia. Nganong nabuhi man kita, o ang katuyuan sa kinabuhi. Sula Scriptura. Pinaagi sa kasulatan lamang. Mutuki sa mga iskutanan nga adunay dakong kalabutan sa atong paglawig ni ining kinabuhia. Ang atong pakigsandurod sa moralidad o espirituhanon, unsaon nato pagdaog ni ini, o unsaon nato pagtubo diha sa espirituhanong bahay. Sula Scriptura. Pinaagi sa kasulatan lamang. Ania ang atong tagdumala. Sula Scriptura. Yes, maayong adlaw mga ka-isyo. Welcome din sa atong tulamanon, inyong tulamanon ang diin nagkahulugan kiniog pinaagi sa kasulatan lamang. Adlaw karon nga Sabado Pizza 19 sa buwan sa Agosto tuig 2023. Kumusta ka mong tanan diha? Hinaot nga namo sa maayong palawas kapiskay o kamaya sa inyong kalawasan. Apan kung wala man mo sa maayong panglawas mga ka-isyo, atong giampo ang inyohang recovery. Ano? Kung naamo sa wala sa maayong palawas o kapiskay sa inyong lawas karon, atong pangayoon sa Ginoo pinaagi sa mga pag-ampo nga mabalik, no, ang maayong panlawas. Ano kay maorba ni ato ang ingontang punga nga puhunan, no, sa ato ang inadlaw-adlaw nga mga gimbuhaton. Ato sa ning adjustan gamay mga kaigsuonan, mga kaisyo kay kuan kayo kanang no? Ana. So once again, welcome din sa tutulamanon ang Sula Scriptura. Naot nga okay mo niya. Pasailuan ang taon ang inyong alagad nga si Senior Simono nga wag yun ang taon ta magkapahigayon og Sula Scriptura or mga bagong video nga gi-upload nato sa ato ang YouTube channel tungod sa lagi ka busy sa atong mga kalihukan, daghan kayo. Busa mga ka-isyo, kini ang inyong alagad nga si Senior Simon, ang inyong ligon og may sugon nga kasandigan sa kamatuoran, tighatod sa kahayag og katinawan sa mga mangitngit og dili klarong isgutanan sa atong katilingban og katawhan. Atong isgutan mga ka-isyo, naata sa ato ang halad series diin episode 9 nato mga ka-isyo, apan unang bahin ni diin ato ang hisgutan na, ang atong hisgutan unsa man ang tukma nga halad, no? Kay kinahanglan pa ba ang paghalad? Mao na ang atuang tubagon sa pipila ka mga bahin dinhi sa ato ang halad series, apan kini mao ang unang hugna nga kung gikinahanglan pa nga ang usa ka magtotoo muhalad ba, no? Ug unsa man nga halad ang tukma ug ang ayan niya nga ihalad. Mao na ang atong tukion tubagon mga kaisyo dinhi sa atong Sula Scriptura. So hinaot nga magpabilin mo diha samtang ato ang tukiono ato sa ning adjustment sa mga kaisyo bi kay mura og hinera kayo ang ato ang volume sa ato ang singana ni sa ato ang background. Hinaot nga ato sa ning adjustment kadali kadali lang kayo kay para igo gyud di ba. Ana. So, mani, magsige tag adjust sa ani mga ka-issue kay unsaon taman nga kuan man kana nga naatay mga
Amo to nga nung kuha ni, dili mo ni magpabilin o fix. Anyway, no, samtang nagtanaw mo diha, ay mo kalimot kung wapanin ninyo nyo mahimo mga ka-isyo ang pag-like, pag-subscribe o ang pag-click sa notification bell sana all sa atong YouTube channel, atong Facebook. No, i-follow nyo mga ka-isyo o i-like ninyo ang atong Facebook fanpage para madugangan po ang atong mga singan ani. Tagasunod, labi na kung tanaw ninyo mga ka-isyo no nga nakahatod ta og dugang kaalam, ilabi na sa mga pulong gikan sa Biblia nga gikinhanglan gyud nato nga masayran mga ka-isyo matag karon og unya. Kay kung dunay laom nga kasayuran no kaalam gikan sa pulong sa Dios, mas nindot ang ato ang paglawig niining kinabuhi og dili ta mahitumpawak sa kadautan kay straight man no na atay insakto og tukma nga giya sa matag desisyon nga atong pagabuhaton. Busa mga kaisyo, sa dili pa nato no hingpiton ang ato ang pagsugod sa ato tukionon sa unang hugna din sa ato ang sola scriptura mga kaisyo, ato sang lakbitan no ang ato ang hapit pa din ni mekanik kay wala akadiyat sa ha kay murag di mao ang akong ipislit ato sa ning ipasupot no ang kining ingon tang pungang Bible quiz no. So sa atong Bible quiz mga kaisyo, atong tubagon ning pangutanaha diin no unsa ang gipakaon ni Ginoong Hesus sa 5,000 ka mga hamtong nga lalaki. Sa ato nang tubagon unya mga kaisyo no, inigtapos nato sa ato ang tulmanon nga sola scriptura. Atong tubagon ang pangutana nga unsa ang gipakaon ni Ginoong Hesus sa 5,000 ka mga hamtong nga mga lalaki. No? Mao man ang naihap no nga ginaghanon sa mga gipakaon ni Ginoong Hesus. So, ato na sa tukion inig humana sa ato ang topic nga itong pag-aisgutan karon. So, atangin ninyo ang tubag niya na mga kaisyo. So, ato ang sugda na. Ang ato ang pagpadayon sa atong isgutanan din sa atong tulamunon ang Sola Scriptura. Di nagkahulugan kiniog pinaagi sa kasulatan lamang. So mga kaisyo, balik ta din sa ato ang tulumanon ang Sola Scriptura. So atong gibiyaan no kay series maguni ang ato ang gituki dinhi mga kaisyo dinhi sa ato ang Sola Scriptura. Busa no kung ma-review ninyo gikinumduman sa ato ang isgutanan nga ang paghalad ko no wa ko no kini kalabutan sa matang sa imong gihalad. So by the way, kung naamo diha no, pahibawlo mo sa pinaagi sa ato chat box kung gusto mo magpa-recognize no, magpaila mo sa inyong kagalingon ina nga naamo diha ni tan-aw dinhi sa tuang tulumanon og kung gusto mo nga mo tampo sa atong isgutanan, welcome kayo ang tanan sa pag naamoy ipadangat mga pangutana bisan na pagpadangat tingali og mga pag-ampo no, ato nang ilakip sa dili lang din sa atong life no, ato nang ipadangat ng mga pag-ampo dayon ta matug karong gabi una kung naa man ka din sa Pilipinas o asa man ka din sa atong time zone no, ato ang i-appeal sa mga pag-ampo ang atong mga kaigsuonan. So ang paghalad ko no no matud pa din has nothing to do with the subject, instead no it has something to do on the object, meaning ang imuhang paghalad sa pagbuhat nimo sa imong paghalad wala siyay dili ang gibug-aton ni ana naa sa matang sa imong paghalad kundili naa na sa kaunsa kadako
ang imong gihalaran. Para nimo unsa ka importante ang imong gihalaran. Para nimo unsa ka balaan ang imong gihalaran. Ang nakapabalaan sa imong halad wala na diha, no? Sa matang sa imong gihalad, kundi naa na sa imong gihalaran. Mao man nay makapabalaan sa imong gihalad mga kaisyo. Namato din sa unang Samuel kapitulo 15 bersikulo 22 na ingon si Samuel, mas kay mutan ba sa Ginoo ang mga gasa ug ang mga halad nga mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Timani nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad nga mananap nga sunugon ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kay sa tambok nga karnero. Ato ni i-coincide sa gisuwat ni propeta Hosea mga kaisyo diha sa Hosea 6:6. Diin na isulat o na ipatik diha, ang akong gipangayo kaninyo mao ang gugmang walay paglubad. Dili ang mga halad. Ang akong gipaabot mao ang or gipaabot mao ang inyong pagkahibalo kanako nga inyong Dios. Dili ang inyong paghalad o mga halad nga sunugon. Atong sina atong itandi ni kay diha nato masabtan mga kaisyo kung unsa ang matang o balyo, no, sa ato ang pagbuhat og mga paghalad. Ang value, no, naa diha sa kinsa atong gihalaran, wala diha sa butang nga ato ang gihalad. So kung unsa kadako ang imong pagtan-aw sa Dios nga imong gihalaran mga kaisyo, mao na siya ang napakadako o nagpakadako sa imong gihalad. So ato'y tandi din yun, no? Timani, matod pa diha sa 1 Samuel 15:22, timani nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad nga mananap nga sunugon. Unya mao na sa atong mabasa diha sa Hosea 6:6, ang akong gipangayo kaninyo mao ang gugmang walay paglubad. So ang pagsugot ug ang gugma nga walay paglubad nga diha makabasa nato diha sa tuo, nagkahulugan kini nga ang gugma nga walay paglubad mao di ay ang pagtuman, no, ug ang pagtuman, ang highlight diri pagtuman sa pulong sa Ginoo ug diha sa Hosea 6:6, pagkahibalo kanako ang inyong Dios. So ang pagtuman sa pulong sa Ginoo ug ang pagkahibalo, no, sa pul nga kinsa siya, siya nga Dios mao ang mas importante mga kaisyo. So mo ni dini ang atong mabasa sa Roma 12:1, busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato hang yuon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kagalingon ngadto si Dios ingon nga buhing halad balaan og makapahimuot kaniya, mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Sa English pa niini mga kaisyo, no, I appeal to you therefore brothers by the mercies of God to present your bodies as a living sacrifice holy and acceptable to God which is your spiritual worship. Kay ato magumakita din mga kaisyo nganong akong gipakita ninyo ang in English nga version nining maong bersikulo diya sa Roma 12:1. Tungod kay maumani atong ibalik ang Bisaya, no? Matod pa diha, pagtugyan sa inyong kagalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad. No mao ang ihalad. Nya sa English dinhi kay present your bodies as a living sacrifice or buhing nga sakripisyo. Kay tingali aduna nato din ni karon ang mangutana nga no man nga halad man ang gi translate sa pulong nga sacrifice sa English. Ngano man nga instead nga sakripisyo, supposedly kung ato ana siyang bisayon ang pulong nga sacrifice mugawas nga sakripisyo, di ba? Unya kung magisgot ka og sakripisyo
imong masabtan nga aduna ni paglakip og pagantos. So atong sabton mga kaisyo, og nga naman nga or unsa may kahulag, unsa may kalahian di ay nilang duha. No, unsa kalahian sa pulong nga sakripisyo or sacrifice, ato lang ining lisod sa ang pulong nga sacrifice og ang offering. Kay kung maingon kag offering, mas dali man ni nato ma-translate dito sa pulong nga halad. Diba? Offer you or mo halad ka o halad. Diba? Ang offering is halad magina kasagaran nato nga binisaya ni ana. Dili ba? Ay naot nga na ay lain tao din sa atong langob do. Ingalig kita ra may tao diri. Sige lang kita lay tao. Anyway, kung nag-review mo, tanaw mo sa ato ang replay, mas maayo gyapon mga kaisyo. O nga kung inyohang itampo, inyong mga maayong pangunahon na, pwede sad gyapon na nato nga atong basahon, no? Ato ng tubagon, kung angay nato nga tubagon ng inyohang mga pangutana. So maunin siya, ang sacrifice di ay, whenever, nga imuhang magbasa kini, diya sa New Testament mga kaisyo, ang Grigo nga pulong niining sacrifice in which common nga Cebuano is atong gigamit ni ana mga kaisyo is sakripisyo, no, is thusia. No, wala na ko makuha diri thusia, meaning kung may isgut ka aning nga pulonga, the act or the victim, literally. Literally mga kaisyo, no, sakripisyo. So ang pag-akto ko nun di ay muna siyang sacrifice. Samtang ang pulong di ang offering sa Grigo nga gigamit diya sa bagong testamento, bagong kasabutan, is prosfero, or gamit ani uban is prosfera, no, which means of course an offering. Atong klarohan na, atong klarohan para masabta na ito tanan mga kaisyo. No? Nga ang pulong, nga sakripisyo or sacrifice, aduna kinikalabutan sa kay niyo na niyo, saan manin na ito pag-explain ninyo. Mag, ang act o ang akto, ang pagbuhat, sa paghalad mao na say offering. Ngunit ani ang pinakasimple na to nga mahatag ninyo nga explanation. Ang akto o ang pagbuhat, subo na to, ang akto o ang pagbuhat sa halad mao na say gitawag nga offering. All right. Sige. Apan ang sakripisyo mao na siya ang gihalad. The act or the victim. So, ang gigamit ni dini sa in English mga kaisyo, nga sacrifice is ang pulong nga thusia, meaning ang ihalad. So ato masabot pinaagi nining construction sa gisuwat ni Apostol Pablo diha sa Roma 12:1. Nag-ingon siya nga mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Diyos ka na ito, hangyon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kagalingon. Make yourself as a sacrifice. Unya, kining sakripisyo ha, kining maong butang nga inyong gihalad, kanang inyong kagalingon nga inyong gihalad, buhi nga halad, balaan, og maoy makapahimuot kaniya. So ang ato pangutana, unsa ang tukma nga halad alang sa mga Kristuhanon, kay of course sa mga karaan nga paghalad sa mga Hudiyo, mananap man o pwede nga uhay grain offering, no, or pwede or kining gitawag na itong blood offering or kining animal sacrifice. Ang imong gisakripisyo, ang imong gihalad, ang sacrifice nimo, no? Mauno to siya ang katong mananap. It could be a lamb, it could be
a goat, it could be a dove, o salampati, nga mao imong ihala. Mao na siyang sakripisyo. Apan sa mga Kristuhanon, mga kaisyo, kay gihalad naman ni Kristo ang iyang kaugalingon, ang ato na lang buhaton, mga Kristuhanon, mao ang pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Diyos ingon nga buhing halad. No? Ang atong kaugalingon ingon nga buhing halad. So mao na siya ang gisuwat ni Apostol Pablo dinhi. Mao ni ang tukma di ay nga paghalad nga atong ihatag ngadto sa Diyos. Kay dugang pa. No, di sa Roma 12:2 ang sumpay. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahon na. Mao din siya ang paagi sa buhing ahalad. Ang buhing ahalad sa mga Kristuhanon mao nga dili nato ipahiuyon ang atong kaugalingon sa pamatasan ni ining panahon na. Unsa may pamatasan ni ining panahon na, mga kaisyo? No? Mga pamatasan ni ining panahon na nga nakaguba og relasyon, nakaguba og pamilya, nakaguba sa maayong pagpangalagad ngadto sa Diyos. Mao ni siya ang mensahe, mao ni siya ang pagtugyan sa atong kagalingon ngadto sa Diyos, isip buhing halad, paglikay. No? Mao na nga, awa? Sabta na to, sabto na to mga kaisyo. No? Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ning panahon na hinuon ipabag-o sa Diyos ang inyong kagalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong pangunahan na aron masairan ninyo ang kabubuton sa Diyos. Take note, masairan ninyo ang kabubuton sa Diyos usay maayo hingpit o makapahimuot kaniya. Dili ba? Ni takdo man eh. Dinhi niining maong mga pulong nga mga kaisyo. Pagtuman sa pulong sa Ginoo diha sa 1 Samuel o pagkahibalo kanako nga inyong Diyos. In other words, no? Ang pag halad nato sa tong kaugalingon isip buhi nga halad ngadto sa Dios. Mao kining kasayuran og unsa ang iyang kabubuton og pagtuman kaniya. Kay ang ato diang pagtuman sa kabubuton sa Dios mao ang pagtakdo, no? O pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios isip buhing halad. Kay ang uban man gud nato mga Kristuhanon, kining bang mensahe by the way is para rani sa mga Kristuhanon, para rani sa midawat ni Kristo, para rani sa mga niila ni Kristo nga bugtong Ginoo og manluluwas nga siya lamang ang makahatag og kaluwasan sa tao, wala nay lain pa, dili iglesia, dili relihiyon, walay pangulo mga makahatag o kinsa man nga pangulo, pastor, ministro o pare nga makahatag ni ini ngadto kaniya, kun dili si Kristo lang. Kristo lang, si Jesu-Kristo lang ang makahatag og kaluwasan para ni kanato nga midawat og mituog ang Kristo. Kining maong gihatag kanato pinaagi sa suwat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Roma. Nga ang atong kaugalingon, kining atong kaugalingon mao ang atong ihalad ngadto sa Dios. O nga ang paagi nga ato kining ihalad ngadto kanila kaniya ngadto sa Dios mao nga ang pag sa likway sa unsa man ang nabatasan ni ining maong panahon na. No, dili nato ipahiuyon ang atong kaugalingon kung unsa man ang pamatasan ni ining panahon na. Mao na siya mga kaisyo. Ang angay nga atong hinumduman. No? Kung unsa ang kahulugan ni ining maong puhing halad, tukma nga halad nga ato ang ihalad ngadto sa Dios. Apan mo pa ta matapos ni anang bahina mga kaisyo, mga kahigalaan, mga kaigsuonan ko diha kang Kristo about ni ining maong hisgutanan. Do na patay apasumpay ni ini
So inaot nga tangan ninyo ang dugang pang sumpay niining maong isgutanan haron mas mapalawman pa ninyo ang inyohang kaibalo kabahin sa pulong sa Dios. Apan sa dili patahingpit nga manamilit ka ninyo ato sang balikon no ang pangutana nga atong gibiyaan kaganina mga kaisyo no. So ang pangutana nga unsa ang gipakaon ni Ginoong Hesus sa 5,000 ka mga hamtong nga mga lalaki mga kaisyo. Ang tubag ni ana mao ang asa naman to ay ang tubag ni ana mao ang 5 kapan og 2 ka isda. Mabasa na nato diya sa Mateo 14:13 ngadto sa 21 nya naa na siya sa Marcos 6:31 ngadto sa 44, Lucas 9:12 ngadto sa 17 o Juan 6:1 ngadto sa 14. So magkutluan lang nato arita sa Mateo mubasi mga kaisyon. Ah, diara de. Edit kadi de. Di mao ang lapis lit. Ini mao. Ara. Okay, ade. Di mao ang keyboard diara. Okay. So Mateo 14, no? Bersikulo 15 ngadto sa 21 ningon. Sa hapit na musalop ang adlaw, ang iyang mga tinunaan miduol kaniya o mingon na raba kaniya o mingon marag nakuangan eh na raba o gabiin na raba kuangan eh musalop ang adlaw, ang iyang mga tinunaan kaniya o mingon nani wala makopya din eh awaaw kining dapita mayo tingaling palakto na lang nimo ang mga tao o paatuon sa mga balangay na dool aron mamalit o pagkaon alang sa ilang kagalingon. Si Jesus mitubag sa maning kuan nawa man dili na kinahanglan nga mulakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Nasumpay sila mitubag saan maning uban uban kalit uban galitan kaya mitubag duha kapan og lima kapan og 2 ka isda nga ni adiri nawa ang 5 ni si Jesus bingon ngari ngari kamo unya gipalingkod sa mga sagbot mga tao og gikuha niya ang 5 kapan og 2 ka isda unya mihangad siya sa langit og nagpasalamat sa Dios gipikas-pikas niya ang mga pan og gihatag ngadto sa mga tinun-an nga mausab ang naghatag niini ngadto sa mga tao. Nya katapusan nangaon ang tanan og nangabusog unya gihipos sa mga tinunan ang mga sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 yara ang tubag no. 5,000 ang gidaganon sa mga tao nga nangaon walay labot sa mga babae og sa mga bata. So ang atong tubag sa pakutana mga kaisyo 5 kapan og 2 ka isda. Nga kining 5 kapan og 2 ka isda mao ni siya ang gipasalamatan sa Ginoo diin no nga pagkahuman ni ini mga kaisyo nang abusog silang tanan no gani nakahipos pa ang mga tinun-an og sobra ha napulog 2 ka bukag. Grabe no, 5,000 ang gidaganon sa mga tao pero ang kaning diri manggod sa Binisaya ang gigamit dinhi atong gikuan dinhi nga translation is 5,000 ang gidaganon sa mga tao no. So possibly 5,000 ang gidaganon sa mga lalaki, mga hamtong pagod ni nga mga lalaki kay wahi labot sa mga babae og sa mga bata. So mga na siya mga kaisyo, dihala sa takutob dinhi sa atong tulumanon, inyong tulumanon ang Sula Scriptura. Diin ang kahulugan kini og pinaagi sa kasulatan lamang. So mga kaisyo no, hangtod sa sunod igayon. Inaot nga at nga ninyo ang ato ang subli sa pagpadayon sa atong isgutanan dinhi sa ato ang Sula Scriptura. Murag wa may kuan dere, wa may nagtikaw-tikaw no, murag ako ra may nagtikaw-tikaw. okay na mga kaisyo, padayo naghihapon ta hantod no kadus ata yung tapo nga wa na tay kay gayunan nga mubuhat pa og ingon ani mga kaisyo.
So, dihal lang sa takotob, kini ang inyong alagad nga si... Senior Simon! Ang inyong ligon o may sugod nga kasandigan sa kamatuoran, tigatod o kayag o katinawan sa mga mangitngit o dili klarong isgutanan sa itong katiling balong katawan. Mingon, mas labaw ang adunay nasairan. No, pag-amping mga kaisyo o ang Diyos magapanalangin kanatong tanan, tanang mga pagdayag o mga pagsimbang at to kang Ginoong Hesus Kristo lamang. Daga salamat. Bye-bye. Ang tinuod mao kini. Samtang ania pa ang langit o ang yuta, wala gayoy bahin sa kasuguan nga mawala. Bisan pa ang kinagamyan nga bahin ni ini dili gayod mawad-an og bili hangtod dili pa matuman ang tanan. Mateo 14:5 bersikulo 10. Og mao kato ang Sola Scriptura, pinaagi sa kasulatan lamang. Hangtod sa sunod higayon, hinaw nga ang pulong sa Dios mamahimong suga sa inyong mga tiin nga maghatag o kahayag sa inyong agianan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.